Ahon sa paghisgot ang labing ulahi nga namatay, kining namatay kaganinang alasay sa buntag, usa ka 2 anyos nga bata, a 2-year-old child from Buena Vista, no? Gidala siya dito una sa Francisco Daguhoy Municipal Hospital, no? Kining hospital nato sa province nga naa sa lungsod sa Inabanga. Gidala siya kay nagluya unya naglisod og ginhawa, unya gisulayan og hatag sa emergency initial treatment apan tungod sa sitwasyon girefera sa Governor Galyares Hospital. So dito sa Governor Galyares Hospital tungod kay naglisod ang iyang paginhawa, gi-intubate siya, unya gihatagan sa oxygen og uban nga appropriate nga medication. Unya ang management was sepsis, no? Sepsis meaning gilupig ang iyang lawas sa infeksyon. No? Unya, ang matud pa sa infectious disease specialist, ang sitwasyon sa bata, severely malnourished na daan. No? Usa ka butang nakahatag niya, nabutang siya sa luya gyud kaayo nga makasugakod sa infection is that the child was a 3rd degree malnourished, severely malnourished child. Unya makita man nimo nga daot kaayo siya, medyo dunay gamay ang iyang microcephaly gitawag na sa mga doktor, no? Medyo dunay problema sa ulo. Unya mao lagi ito nga severely malnourished. Mao nga ang sitwasyon sa bata sa Galyares Hospital, severe SARI, unya severely malnourished, mao nga galisod gyud nga makasugakod sa sakit. Mao man gani nga kaganinang alas 6 namatay ang bata. So this brings to 7 the deaths of our mga pasyente. Unya sa swabbing, sa PCR swab, positive ang bata to PCR COVID positive. So this brings to 7 our deaths in Bohol, gikan sa lungsod sa Buena Vista. Kabahin sa atong mga aktibong kaso, concentrated, no, 16 ka taga Bien Unido ang active case karon sa isla sa Malingin ni silang tanan. Sa ako nang gitaho kagahapon na gi-lockdown naman ang maong lungsod ug ang strikto nga seguridad is being implemented by PNP, Army and Barangay Tanods. So ang gawa sa 16 ka taga Bien Unido, adunay usa ka residente sab sa lungsod sa Ubay. Unya, dugangan niini ang gikan sa lungsod sa Danao, LSI, duha ka OFW sa Tagbilaran, duha ka LSI sa Tagbilaran ug usa ka OFW gikan sa lungsod sa Lila. So mao kini ang figura karon, ang kahimtang karon sa atong lalawigan sa Bohol. Akong usbon, 23 active cases, 101 recoveries and 7 deaths. Ato usab